Ang ikaduhang sugo nag-ingon, dili nimo ipanumpa ang ngalan sa Dios. Igsuon, nganha sa bunyag, nagsugod ang atong pagtuo. Dili ba mga ginikanan, pangutan-on man ta sa pare, isalikway ba ninyo si Satanas? Atong tubag, oo, isalikway. Apan sa dihang mintubo na gani ang bata, nganong sa panahon nga sila makasala, ang imong unang ilitok, pisting yawa kang bataa ka. No? Dinha, mga kaigsuunan, nakasala ang usa ka ginikanan kay siya mismo naghungit sa Satanas nganha sa iyang kaugalingong anak. No? Napakyas niya ang gisaad niya ngadto sa simbahan nga isalikway niya sa Satanas. Sa panahon igsuon na nagsaad kita niya, nakasala kita niini kung wala nato ni matuman. Sa panahon usab nga dunay magwali, dili ta mamati, nanaway ta nga di sila kahibalo, nakasala ta niini sugua. O sa panahon baka ha, nga nagwali kita nga kinahanglan matuman ang 10%, nakasala ta nining sugua. Gumikan kay ang Dios wala manginahanglan og bayad sa iyang buhing pulong. Ingon man, sa panahon usab nagigamit nato ang pulong sa Dios para lang ta makasapi, nakasala tinini. Labi na kanang magsangyaw ta nganha sa kadalanan aron mangayog sa lapi nganha sa atong kaigsuonan dan sala pa kini niining sugua igsuon.